sa unsa man? sa problema. Sa mga tao para dili ko makuha sa virus. Padumog, kay gwapa ba ta, importante ha, mahalin ta. Pero kung babae na ginaangal, ato ipadistansya, oy, kay di niya mahalin atong peg, ani. Kung grasya, dumugon. Kung babae, distansya. Distansya, ma'am. Distansya sa unsa? Sa tanan. Distansya para sa kaning mga labi na kaning mga kanang nagkusog ron ang atong katong ang COVID-19 ron. Kung sa imuhang crush day, ma'am, kita kadto mo. Ani walay crush. Padumog sa mga gwapo or distansya sa mga batigdaong. Ana. Padumog, uy, kay ni Ana bet silang the more the merrier. Distansya sa takaron kay naman tay COVID pero kung nasa kwarto padumog jud tag mga baby boy. Uy.